Welcome to the Ha Hoo Podcast. Dan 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 dan. Hello. Murag gadali. Hello. Murag dagat yung mga fans. Ay, hello everyone. Maayong gabi since gishoot na mo ni gabi. Thank you sa mga viewers, subscribers nga nagsubaybay gihapon sa the Ha Hoo Podcast. Naa na jud mi sa amo ang 6th episode. Ni-touch mi atong last episode namo about since it's July Nutrition Month. Amo ang topic is unsa to? Haze? Hulyo. Ni kaon na baka. Of course, ni kaon na si Julio. Managay kaon si Julio. Behind the scenes actually man na siya kaon. Si direct na mo. Yes. Lain na pud among paghisgutan karon. Mao naman jud pud ni laing setup na man pud ni. Laing tulumano na pod. Humi-humi man taron pa yung sa ni kanang papayag-payag niya ang mga payag-payag setup karon. Kawayan man lagi niya tong setup ron Haze. Then tapos gaana ga medyas lang mga atake. Medyas mi. Tapos kunwari na gipang inom na-cup din apoy ice pud ang atakin. Anyways, okay, unsa naman pud ato ang paghisgutan Haze? Di lang sa nato seryosohon karon ang atong topic pero Medyo kung naa ay maigo ani nga topic kay lahi ra ba jud ni nga title? Paminawa sa kung unsa ni siya nga title, no? Kay amo ang naghisgutan since naman mi sa payag and feeling kon man kay mi ani home ba? Yes. Kay I miss home. Okay, wala man ko karon sa Cebu. But, yes, ang topic na mo karon Build Program Payag Edition. Okay sila, Build Program, pero Payag Edition. Spontaneous na po ni guys. Ingon, ani man jud mi sige. Unsa man jud ato ang pasabot, dahil Haze manong ni kalitag ka. Ni kalit og tungha sa tungutong nga, Build Program Payag. Since naman ta karon sa ato ang gamay nga payag-payag. Thank you, shout out kay nila ate nga nag-wait good sa ato. Thank you kayo ate, shout out kay nyo. Ako na lang, balik mi dire. Oo, gihulat jud. Actually, manarado na gud sila, pero gihulat jud ta nila. Oo. Bitaw. Thank you kayo, ate. Thank you, te. So, naata karon diri sa Sibulan sa, unsa ni nga cafe? Alias Grill and Alias Resto Grill. Bar. Yes. Kuan siya cozy kay siya nga place no. And then atake siya. Atake jud siya. Atake siya. And overlooking kaayo. Very Overlooking fresh, kaayo. very homey. Yes. Atubangan na mo actually kay Cebu Island. So, mano man, Build Program Payag Edition, unsa may ato ang ikatampo ani nga ato ang ma-share sa atong mga kahas, co-host Haze. Oh, build program is something like kanang nag-aim ta. Unsa may ato ang gi-aim sa ato ang self to build something nga ingon ani. Kani ba nga kaning payag diri sa sa ato ang giadtuan. So nikalit ra siya pop up sa among mind kung unsa among topic karon. Murag na inspired pud me na ingon ani no, very homey ra kaayo. So ikaw na ba kay Dream House? yes, naa jud ko dream house. Unsa imong kanang na picture out sa imong self? I mean sa imong mind nga kani hopefully puhon. Kuan siya kanang something siya. very kanang air laps ana. Ginan ka nang malapos-lapos ra ang air hangin. laps, oo, the high ceiling ana. Ay, wow, taray. Nakaisgot ba ito yung mama Haze? Ginahan siya gatong mura ganig. Naman to si Hazel nga iya ako nung ikuan ni nang unsaon to ninyo yung balay. But ginahan Kay iyang ganahan is ipausob tong balay pero in a traditional way lang. Like kay nagyapon ang danas man touch tong balay. of traditional. Oo, ganahan siya nga ganun. tangtang lang andos ang danas kay kuan siya kanang dili na daw sila kaangkas-angkas kay mga Of course, girls na ma'am. oo ana. Yan ingon ko nga ngano man kuan kaning kuan kanang murag simple house na lang daw ako ganahan at the top of my mind ganahan ko nga na ay something mala architecture ang interior or exterior niya. oo na murag pinag-iisipan jud ba dili kay ikuan ra nga basta mo na siya. basta mapuy-an lang Mapuy-an lang. Bitaw kay kamo may sumuluno di ba? Kay kamo may mga anak og so ana puhon. build na atay mga kuan kanang dream home nga gina-build sa atong gamay nga payag. Home. Ako Yes. yun na pod, lahi man, lahi ta, pero yun kung murag naad siya touch of kanang mga wood jud, kanang kahoy, or semi-concrete ra siya, tapos amakan, nga givarnishan. Yun lang siya kasimple, as long as kanang komportable imuhang pamilya, komportableng matulog, naamo diha magtapukanay. Ako dili na ko ganahan atong very traditional lang nga parang kuan kaning sala and then kitchen then ganahan ko nga every space of my home is intentional. Ay, Like very usable ang mga even like sa nook kasuok-suokan ana ang mga kuan wall dapat usable gihapon siya na kay masabit ana ba ay. dili siya kuan kanang
home lang nga. Wala siya gamit nga lugar. Oo, ba? wala siya gamit na lugar. Ginani mo ana. nga, naadyo siya kuan. Every space na siya kuan gamit nga. Gamit Pwede jud. kang mapungkuan nimo, gamay lang siya na bakante diha, ana. Bitaw. Masalayan nimog sanina, ana. Mabutangan nimog libro, ana. Ana siya. Truth. Ginahasad ko yung ana rasad no bitaw. Di man kailangan jud nimo nga dako ang imuhang space Oo, no. oo. Ingon kuno nila ha. Mura po ni ako nahimdumduman. Ang balay kuno nga gamay og sala kay dili kuno welcoming Welcoming, person oo. nga family. Oo. Ang dako kuno nga sala is very Oo. welcoming daw. Psychology of house. Oo. Make sense ba ng mga nana nga kuan? Ingon Feeling mo? sila, oo. Pero Sino kung sila? maura good, kung maura good nang na-afford sa inyong space ug wala day mo kayutaan, alangan naman magdako Truth. og sala. Depende I don't na think nimo, na no? applicable siya, oo, sa inyo Dili applicable sa Dili siya tanan. applicable, oo. Okay, bitaw Kaya ko mora maura imo na-afford nga yuta, nga namang magpadako kag sala et bisan pagganahan kag mo welcome og barangay, Bitaw. di ba? Oh, Jud. Oo. So, mao So, na to. kuan na unsay available nila, siguro maura good to. Siguro kuan pod kanang sa interior, maiingon ka nga welcoming siya if kana ganing very spacious lang siya ug naa jud siya lingkuranan sa mga guest, makaingon ka. Di kay ang uban man good ang sala is daghan ang mga gipangbutangan og mga gamit, uban- dili siya wala kay mapungkuan. Ang uban walay sala diretso na kusina kay mga kay mangaon o ana pod basin di ay og mao day to ilahang kuan ka ng way of welcoming diretso sa kusina dayon. ali dahin Ali- kita mangaon lamang ay Oo. bitaw. Ana jud. Ug naa kay kuan kanang space sa imuhang balay nga ganahan ka nga magkanaa jud ka. Kanang ginahan ko nga na ako. Oo. Nga wala sa inyo ha karon if ever nga magpa-build ka. 'Di ba? I know nga kuan naman ka kanang naa naman ka sa imuhang goal into building your your Build house. program Oo, na. build program na. Ginahan ko na ako'y kuan. Kaugalingon na akong CR. CR sa sulod sa kwarto. Oo, which is dili common ha. Hello, sa mga traditional nga mga kuan, sa mga Oh, traditional mag-judge ka mo balik kay very dili kanang samot sa mga probinsya nga atake. Wala jud sila yung mga ang sulod sa kwarto, wala jud yung mga kasilyas, diretsong common nga kasilyas ra. Yes, ma'am, kay simple ra ba kay mong balay, Oo. ma'am. Tapos ginahan ko nga na ako ikaw ganun na akong CR kay mag-singer beta dito pa nalagsa sa CR dayon. Padunggan tatos common ni nay kalibangon na nga manong nakanta pa ni siya nga ako kalibangon na ban. O na siya. So ginahan ko na ako CR ko galingon Makes sense. Oo, kay dugay kay kumahumag lugod mo dyan na akong problema na kung wa mo kabantay dugay kay kumahuman Mao. manghinok to pa Maghinok. 30 na ba ya Magpa-music ba ka? truth Napaka ma'am Spotify playlist. Ay. Kanang uban bitaw matingala kang dugay kay mga ligo, malibang kay Ganun. humnon pa nila ilahang playlist na maoy. Ilahas ang kuno niyarin sa din magana usa ka bobo murag na pa man Matulala pa ka dito. true. Yeah. So CR, ikaw ba? CR? Ako, ganahan ko nga na ako'y kuan, kaning naay duyan sa balay. I mean, kanang tibuok, diba, ganahan mo kog high ceiling. Oo. Ganahan kog naay nilala nga duyan sa tunga-tunga sa ceiling. Unsa man ay tawag ana? Laysyo lagi na Oh, very unique Nga na kanang, imong ganahan ko ana, nga kanang makakuan ko, makahigda, maka-play around ko sa taas. Oo, ay dayon na siya yung mga libro sa taas pa nga Ay. ako ray makaangkas. Ay. Kaya ang space ay murag para ra ako para ras ako ba. ay imuha Or na jud kung siya, na ako mga te. guest nga ganahan mag-homey dito. Para siya general tambayan ng kuan. Mga double Mga cuts double mo. cuts, ana. Yun na. Dayon, dako kayo nga comforter nga nakalatag ra dito sa nilala nga kuan, duyan. Pero dili Mo siya ba? katong duyan nga mosway, naka-lock in siya sa isig ka wall, dako kayo siya. Ay. Ana magkamang-kamang ra ka na figure out nimo na, di ba? Very unique. Yes. Like laysyo lagi na imuhang kuan Oo, imong ana. naan sa imuhang balay. Ganahan Pita ko na basing ko'y ka mo na may ginahan nga very, kanang- kung ano kanang mga inana nga mga na may mga idea nga inana guys basing ma-share po din nyo sa kuan comment section kung sa inyo mga dream house bakalag mga one sentence lang. So, ato ang mga, kanang, makabuot namang good ta. Munang, kuan. Makabuot na ta kay kung natay kwarta makabuot na jud tag kuan kanang Sabot, ikaw daw ay na Matatag- magpahimo sa imong balay. Alangan, makabuot na jud ka. Munang lami kay kanang i-build. program jud. O, og makabuot na ka. Na Gani. kay kuray. Diba?
Kung naadyo man kay naadyo kay kwarta makahimo jud ka sa magpare mahusto ka. magpa Unsa magpa-architect ka, magpa-interior designer Da, ka. grabe naman po ang pag-architect. Ay, bitaw, kung ma-afford din Why nato. not? Oo, let's support our local architect. Architect, and kani mga engineer engineers. nato, nga ayo ka, mga interior designer nato. Kasi Bitaw, naara kay mga kaila diha, ana. true. Mm-mm. Indutan, no? Mm-mm. Wow. Kay sila mang good ng kanang makabalo sa plano sa balay nga unsay nice nga aside sa materyales pero makatambag pud na sila og unsaon pag long last sa imuhang space nga pwede na nimo siyang bag-ubag-uhon Ay, gani. lahira jud if- sila, no? Oo, mabalaw Kumukuha ka, nila, bitaw. makuan nila na ilahang murag future looking na kaayo sila. Okay. Ana sila na sila mga tambag nga ingon ana nga sa imuha ra pud nila makuha bitaw no. True. Makuan Kaya kung sila. kita ra, for example, lawyer ta. Mm. Lawyer. Tapos Oo. kita mo mag-interior Oo. mag-interior designing sa ato ang panimalay. So, unsa kaya atake no kung lawyer Lahi, alam ato? mo, straight to the point lang kag unsa na siya nga sala na. Oh well, mobile lang ka mga gamit sa sala ana. I-apply nimo yung pagka-lawyer nimo basta pagkuhan kay in the long run dili siya mo kuan. Bitaw, no? Make Mm-mm. sense jud. Namo din na naadyo yung Na mga sila mga architect, naadyo yung mga interior designer kay makatabang jud sila Mm-mm. unsaon pag himutang tanan Mm-mm. imong balay. Mm-mm. O kani kung kuan ka kanang magtukod kag balay no kay build gani. Asa man imuhang ganahan nga kuan dito ba ka sa kuan laid back or more on city option ka? Asa ka magkuan? Ginahan ko both. Both. Kay dahon akong kwarta, wow, na oo. Ana gyud. Laban jud ta, daghan mo kwarta so Naay ginahan ko na. balay sa city ug naapoy balay sa probinsya. Exactly, Very moms. kuan. Oy dili ha. Oy kuan na siya kanang for convenience man pod. If ganahan Oo. day ka mag city for a while. At least na ako'y puyan dito, di ko dili na ka mag-abang. mag-hotel. Dili na ka Gani. mag-abang-abang. Oo, may problema na mag-hotel-hotel, no? Pero kung na kay kwarta gyud manong maka-invest, what if di makakuha kag ka ng yuta or unsa ba? For example, di ka ginagyuta, condo unit, but at least imuha na gyud, di at least naa kay mapuy-an or kung naa pa jud kay kayutaan diri sa probinsya mas maayo. So i-build na lang sad nimo, mag-build na po lamang ka og balay diha ug unsa bang ginahan kang negosyo. So at least imong pamilya, diba? Ako mo pa na Ayahay. usa sa ako ang ganahan is kana ganing naakay balay pud sa city and then napog kay balay sa probinsya kay in terms of like ganahan nimo nga ipa-feel sa imong pamilya dalon nimo ba True. for example kanang mga naay mga getaway or like bakasyon lang Yes. o dalon nimo sila sa imong house sa city nga kanang masakop tanan imong pamilya ana ba nga di na sila mo gastos kay additional gastos man pud na di ba dili ra man ko kakas amo bakasyon. Oo. Mo man na siya po itong mong kay ang asa hapsay inyong pagagto o pagpuyo daghan for example dako kay mong family ako dako jud akong family ito no ug usa pa kanang lahi-lahi man gud siya goal if for instance nagtrabaho ka sa city no kanang easy access sa internet sa transportation sa kanang mga palaliton ana kani pa jud ang i-consider nato okay ra man jud naa kay kanang balay diri sa province kabalo baya ta nga ang hospital jud oo naa baya that's jud sa true. city ang katumadan kong oo hospital dapat advance na jud ka mag-isip Oo, anang ingon dapat ana naa jud tay kung naa jud tay igong kwarta kung naa jud tay opportunity nga makapalit og yuta or unsa man diha sa syudad guys jud na go kay mo for na it usa ka reason no ang hospital Oo, jud ang hospital accessibility ba ang access and even sa sa hospital school kay magkaanak makadili ra man pug ka karon True. hunahuna pug kasi mong future imong mga anak pohon asa mo eskwela ana if ganahan man sila nga pribado dagkong universidad ana so madala na ana ka didto tanan exactly ang university kay naa man jud dito sa syudad kana jud atong i-consider po na dili ra ta kung naalang jud tay igong kwarta why not no kay ako jud ang i-consider maganaw kay ang health sa ako ang parents kung asa man jud ta padulungan ni tanan okay dili man siya para imuha lang nga balay dili sa man gud. para jud ni Oo. sa kuha sa ako ang mga sa kuha po ning mga kuan ako ang mga kaigsuunan family tibuok members na barangay ako tibuok Naay- barangay naay mangita og tabang naay kaadtuan oh di ba kung Sa ikaw inyong ayo probinsya. kay kang tawo hospital jud na inay ug na lang sa probinsya pod ang lami lang is makapamuhiay ka makapamuhi ay kay kanding kung kanding naamoy- baka oh, baboy ana ana yun tanan. ana ang atake di na ka kailangan mo palit ana kay sa backyard makuha naman na nimo True. tanan ana lang pod So, diba importante jud kay sakto jud lindot jud kinastanan nga pangutana kay naabot ta ani nga point nga kana ganing naatay yuta naatay balay asa sa nimo syudad ganahan ug itukod sa sa sugat probinsya. oo Oh. So, pwedeng both kung naay kwarta, go for it. Ang i-consider nato kay ang kuan pod no nga kanang in case of emergency, madala na atay balay, dinduol ra pud Bisag kayo asa. hospital sa syudad.
Oh, emergency og nagkinahanglan pug ka og kuan kaning anang nagsik ka og hapsay nga huna-huna. So makaadto pug ka emergency sa imuhang probinsya. lahi po Ana siya ba? no, di ba? For example, operahanan ka din, simba ko lamang. Grabing example, no? Sa tinuray Oo. lang yun, wala man yun na sa probinsya ka ng operation nga kanang dinagkuay na. Oo. Simba ko lang no, na ay magkasakit no. Dito man yun na sa syudad, kinaaman yun tanan dito ang mga kuan, ang kinanglanon nga mga equipments ug unsa pa diha para sa operation. Kay ako jud makaingon jud ko anak, lindot jud kaayog naa kay lugar sa syudad. Kay naa dito tanan Oo, makuha nimo. human po ni mo operation, mobalik kasi mong probinsya, kay dito ka mapahuway. Lahi po siya no kung ginahan ka mag-relax. Sakto na. Lahi po mental health, ginahan ka magpabukid, at least na kay ko ano. Kanang si tawag ana kana ganing rest house ba? Rest house, Bakasyonan, bakasyonan. no? Bakasyonan nga balay. Ug naapoy kapilian imong ginikanan kay mano day mo ingon imong ginikanan nga adi ko diha sa city day kay kuan Oo. ana diri Ako- rami ako magpabilin ginahan na. rami. Oo ana. Diri na lamang ko day. Oo. Sige good ma. Oh, sige kud ma. Daghang At tang least ikaw kwarta. balik-balik ra Charot. ka ana. Bitaw, kalindot ra ana paminawon Mm. day no, maabot ta sa point nga nana no, ang atong ginikanan. Hapsay tanan, planado ang tanan. Bitaw. Mm. For sure daghan man pug ka makarelate sa kuan nato podcast nato karon na ato mga ka-age nga daghan kung mga naay mga dream houses. Oy. Oo. So karon siguro wala pa ta kabalo nga naa na ilahang kuan listahan ug Listahan, unsa bucket ilahang list ganahan. nila, Oo, no? bucket list nila. Mm. Ultimong kuan baron ka ng window unsa lang ganahan type of window, pultahan, Gani. ana mga gamit sa balay. Karon kanang malingaw naman ta og mga palit-palit og mga unsang mga Hala Anik-anik tinuod sa- jud na. balay, plato, kutsara, mga malipay ingon naman ana, ta, no? o mga utensils ug mga kanang mga ref, mga ana ba mga Truth. Wala pa Ganun gitay man sa wala pa kuan. ganitay kaugalingon atong balay na natay mga butang Oo. ready na siya. Ang balay na ana, lang ang jud. balay na lang jud. How to build Mm-mm. it jud, and then the budget po din taon ato Mm-mm. pangandaman po Manang taon na. build jud kay dili ra man pud siya kuan kanang balay ra og yuta naman pud siya mga gamit sa sulod. So unsa mga ideal nga things. So Importante sad kaayo nang mo build ka og house bitaw no nga kana ganing kanimong atop no kay kuan jud. Ako makaingon bitaw no kaning atop pinaka-importante kayo kay grabe kining bagyo sahay oy. ay Mura usa pud magmukaon na og if kuan. mag-build ka sa balay imuhang una-hunaon pud ang kuan kanang Ang kalig-uno, mga ligon ba ang mga kalig-uno, materials? unprecedented na mga kuan kanang calamities, natural Bitaw. disaster. Ana, Bitaw. usa Dili pud na. nimo kuan Dili nga. lang asa-asa Sus, ana. Ginoo ko. Inuo, depende man gud di puta ka kuan sa uban man gud nga mura ilang budget mo nang di sila kapalit dayon sa kanang pinakalig-on nga Mm-mm, materials kay kabalo baya jud nga kung lig-on kay na siyang material, it will cost much gyud Oo. na. Pero Times 2, times 3 times 2 pero kana mo long last naman gyud gihapon na sa imuhang balay. Importante jud na to consider bitaw ang construction Munang materials. ako karon House bahala materials. sa o ganang amo ang balay ingon ani sa kay ganahan ko nga if magpagama kanang ipon na gani lig-on na Yes. ang ana na bahala sa og mag-maintenance sa mingon ani basta kay pag magpahimo na ka murag kuan na siya nabuhos na nimo tanan dito ba Gani dili Kasi alang-alang o ba? dili alang-alang na ana lig-on na jud siya Oo. gipagplanuhan na gud Kay nimo mo siya na dili na ka siya. kanang mo build ka karon then palit then ipon build palit ipon ana Kay- ba Tinuod na te kay mano. pero dili po ta kasisi sa uban ha kailahon man po na ug wala jud sila kapuy-anan pa karon naaman tay kapuy-anan Oh, pa natay kapuyanan Oo. bitaw. Tinuod bitaw na ano nga andamon bitaw jud nato Andamon no ang sa- atang oo. budget anad kay Nay uban man gud nga mamalit nag materials da half built pa unya moabot ang ulan baron or init baron ana ba Makuan so siya. maano ang materials mausik lang mausik po siya. Actually may maguba jud siya Oo, no kay ako daghan magupok kay kung siya. mga nakita nga mga ingon ana nga mga balay nga ngano maning bago ra man unta ning mga kanya ngano na wala pa manahuman or something mo gibiyaan na pod kay Oo. ngano man kay kulang og materials wala na husto tanan. Gani. Importante bitaw na kay usahay man gud no kung dili man gud lahoson jud na og kanang pagama imong balay. Kanang for example ron murag utay-utay gani imong pagbuhat gani sa imong balay. Mm. And then, let's say kanang naa kay kuan jud budget ana giporma na nimo. What if naay mga kuan ba kanang unexpected gani nga naay magkasakit tapos magamit ang usapod na, kuano noon di na. po ta kaingon sa Dili uban po no. ta kaingon. Oo, mo nang mahapak na lang Tama. sa dito kay mo importante Oo. ang health man gyud. For example, parents nimo or unsa ba
So muna siya na mga depende jud sa sitwasyon. Oo, manong depende. Dili po ta kaingon. Pero para lang sa ato, if ever nga, kada sa atong mga cage, if ever nga nagplano po sila nga maghimo silang balay nila, mas maayo gud ng isang bagsakan. isang bagsakan. Pangandaman jud kung kanang unsang klase nga imuhang gustong itukod nga balay. Sama ra po guna sa unsaon nimo pagtukod sa imuhang balay kung wala kay insaktong materyales. Unsaon nimo pag anaay materyales kung wala po kay kwarta. So mura ra po gunag imuha sa jung i-build imuhang self first. Ay, oh. Mura ra Nice po sa kayo mga na siya pangandoy. sa build. No? Usa ka mag-build sa imuhang pinaka-dream home, i-build sa imuhang kaugalingon. Bitaw. I guess It- that's it the, always ano, starts with you, oo. Jud, no? Bitaw. very kuan nga ending. Bitaw, no? It always starts with you. For you to build your dream house, build yourself first. Para Mm-mm. makakwarta ka, tapos mahimo na nimo, mabuild na Mm-mm. nimo imong dream house, pero dili na siya, sa tinuran lang, wala man joy sayo, no? Moagi man jud tag mga kalisod for us to kanang build our dream house. Pero kabalo mo mo balik mo sa mo mga last episode, sige mig-ingon nga taking care of yourself is importante kaayo naman jud tay mga pangandoy, and mo na siya nga pampingi mong kaugalingon. Kung imong malantaw ato ang podcast, imong Bitaw. tagpion, imong tahi-tahion, magkahinay-hinay ra jud siya unsaon nimo mobalik ra pud kasi imong kaugalingon. Ma'am. Muna imong pinakapundasyon kumbaga sa Exactly. build imong kaugalingon. Imong kaugalingon imuha yung pinakapundasyon aning tanan Mm-mm. before nimo ma-build kung unsa may imuhang ginahan i-build diha. Mm-mm. And then mo na siya kay since kuan man payag naman mi sa payag. Mo na siya payag Amo edition. ang payag edition. Yeah. So I think mo na to siya at least kay naami na share ninyo karon guys nga very spontaneous na po lang atake namo ni Hayes. And then mo na ni Yes. siya. I think that ends our episode. Yeah. So, thank you so much and see you in the next one. Bye.